ngalan ng Samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa sa kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista sa usa sa mga sikat nga santo dinhi sa atong Pilipinas, labi na dinhi sa Visayas, nga mao si San Isidro Labrador, ang patron sa mga mag-uuma. Usa siya ka minyo niya nay anak usa, ang iya sang asawa na himo sang Santa Maria de la Cabeza. Ang ilang anak namatay og sayo niya gipili ni San Isidro ang pagpuyo nga maampuon, matinabangon sa uban ug labaw sa tanan ang kakabos. Sa pagkamaalagaron nagpabilin siyang kabos. Atong iampo ang atong kalibutan nga dili unta mga ambisyon sa pagkaadunahan kundi sa pagkabalaan o pagkamaalagaron. Labi na ang atong mga leaders dinhi sa atong nasod sa gobyerno o sa simbahan. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga padayong nagsuporta nato pinaagis pagpamalit aning ato mga raffle tickets, hatagan unta og maayong kinabuhi labi na ang kabalaan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoong Dios, ang tibuok kalibutan imuha o gitawag mo kami sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa pag-atiman sa mga hatag nga naglibot kanamo. Itugot nga ang panigingnan ni San Isidro magdasig kanamo sa pakigambit sa among makaon uban sa mga gigutom ug sa pagbudlay alang sa kaluwasan sa katawhan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa didto si Pablo sa Corinto, usa ka gabii ni ana, pinaagi sa panan-awon, ang Ginoo miingon kang Pablo, ayaw kahadlok, padayon pagwali, kay ako nag-uban kanimo. Walay makapasipala kanimo, kay daghan sa mga taga-dinhi nagtuo kanako. Busa si Pablo nagpabilin didto sulod sa usa ka tuig ug tunga, ug gitudluan niya ang mga tao sa pulong sa Dios. Sa dihang si Galyo mauna ang Romanhong gobernador sa Gresya, naghiusa ang mga Hudeo ug gidakop nila si Pablo ug gitaral sa hukmanan. Miingon sila, kining tawhana nagdani sa mga tao pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa atong balaod. Sa dihang musulti na unta si Pablo,
Miingon si Galyo sa mga Hudeo, kung siya nakalapas pa sa balaod sa lungsod, tabangan ko unta kamo. Apan kay mahitungod man kini sa mga pulong ug mga ngalan ug sa inyong kasuguan, kamo ang angay muhusay niini. Dili ako maghukom ni ining mga butanga. Ug sila iyang gipagula sa hukmanan. Unya ilang gidakop si Sostenes ang pangulo sa sinaguga ug gikulata at tubangan sa hukmanan. Apan wala kini tagda ni Galyo. Sulod sa daghang mga adlaw, si Pablo nagpabilin sa Corinto uban sa mga kaigsuunan. Unya nibiya siya kanila ug milawig kuyog ni Priscilla ug Aquila paingon sa Syria. Sa wala pa siya mugikan, naghimo siyag panaad didto sa Cencrea ug nagpaupaw siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat At sa sa Diyos. Diyos. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Ang Diyos mao'y Sa tibuok kalibutan. Kamong tanang mga tao pamakpak kamo. Singgit kamo sa Diyos sa mga singgit sa kalipay. Kayang Ginoo ang labing halangdon ang katahaan. Maoy dakong hari sa tibuok kalibutan. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Kay hari sa tibuok kalibutan, mao ang Diyos. Awiti siyag mga awit sa pagdaig. Ang Diyos nagahari sa tanang kanasuran. Ang Diyos nagalingkod sa iyang balaan nga trono. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Misa kang Diyos sa iyang trono, taliwala sa mga singgit sa kasadya. Ang Ginoo taliwala sa mga tingog sa trompeta. Awitig pagdaig ang Diyos, awitig pagdaig. Awitig pagdaig ang atong hari, awitig pagdaig. Ang Diyos mao'y hari sa tibuok kalibutan. Hallelujah.
Ginoo manaa kaninyo Mana usab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayawan ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo, maghilak kamo og magminatay, apan malipay ang kalibutan, maguol kamo apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kung ang usa ka babayi hapit na manganak, maguol siya kay miabot naman ang iyang takna sa pag-antos. Apan inig katao sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos, kay malipay man siya nga natawo ang usa ka bata. Mausab kini ang mahitabo kaninyo, karon naguol kamo, apan makikita ra ako kaninyo pag-usab, ug malipay unya kamo pag-ayo, kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Inigabot niadtong adlawa, dili kamo mga mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo, ang amahan mohatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung musunod ta sa kinabuhi ni Kristo, mahimo sad tang agianan sa kaluwasan. Mahimo tang manluluwas in quotation. Kay ang atong mga buhat, ang atong mga pulong, mahimo mang kalipay sa katilingban. Lingiyay mong tupad ing na nalipay ra ang imong kauban sa balay. Nalipay. Basta musunod ta ni Kristo. Ug unsa may kinabuhi ni Kristo nga highlighted sad guys kinabuhi ni San Isidro, una kanang pagkamaampuon. Sa dili pa siya mo trabaho, magampo. Kita, kumusta man ang inyong kinabuhi karon? Mag-una ba gyud ang pagampo o ang paghuna-huna og unsay mga labhunon, unsay mga limpyuhanan, asa makakitag kwarta nga ibayad sa utang, ana ba mo mag-una? Unsay mga tambal nga paliton, hain ron to mga milagrosa kay mga lugar kay para maayo sa sakit, aron makapasal sa board exam. Mga inana dayon ang hunahunaon, pulos nakasentro sa panginahanglan sa kaugalingon. Ana. Ang pagkamaampuon mao ang pagpangita sa kabubuton sa Dios. Mao ang paghimo sa Dios nga mahimong hari sa atong kinabuhi. Una ang atong tubag sa Salmo. Ang Ginoo mao gyud hari sa tibuok kalibutan. Gubot kayo ang ato mga politicians karon. Ambot og kinsa nila'y nagsunod sa kinabuhi ni Kristo. Kinsa nila ang maampuon. Kinsa nila ang nagpagiyas Ginoo. Kinsa kaha? Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawan's Group? Secret. Ang ako lang nakita ba, hasta ang media, kasagaran sa ilang pangutana, nakasintro, nganong wa ninyo gisurrender, nganong wa ninyo gipaaresto si Bato de la Rosa. Mao hinuna nga ni resulta nga nagpinusilay na dito sa Senate kay usar gituyo adto mao si Bato de la Rosa mo nang naginukdanay nya nganong inyo manang protektahan. Ang rason sa labi na ni bagong Senate President, ingon siya, nangita ko sa warrant, wa may warrant of arrest. Nganong amo mang isurrender nga wa may warrant of arrest?
Nya katusang gipakita-kita kunong Trillanes nga warrant gikan sa ICC, naaman say ruling ang atong Supreme Court nga gipagawas nga tanan nga foreign warrants muagi gyud sa atong local courts. Nya dili gikan man to sa ICC, iagi o sa atos local courts. Ato pa in short, wa gyud warrant. Ana, nganong isurrender niya? Pero ang pangutana, nganong yun, nga wa gi-surrender, nganong nitago, nganong gi-protektahan, obstruction of justice. Matod pa sa ni, banggiitan ko sa nga lawyer si Peter Cayetano, isa, unsay obstruction of justice, naana di ay hukom, naana di ay judgment, konbiktado na di ito. Wa man, gi-accuse, wa pagay warrant of arrest nga klaro. Mao na nganong nakasintro man sila sa pagdakop ni Bato de la Rosa tungod pamulitika, personal interest. Mao na diri sa atong unang pagbasa, gusto nilang ipapatay si Pablo tungod kay nagsulti og mga butang awa sila kauyon. May gani kay just pod kaayo si sa tingan tong Galio. Niingon siya, oy, ang inyong gihisgutan kana mading partig relihiyon, wa man ni siya sala batok sa lungsod. Ako, gobernador man ko dinhi, official man ko sa lungsod, di ko mangilabot anang inyo Nana. Mo na may kang ingnon ba? Oy, pamulitika ra man ang inyo. Dili mo na makaayos atong nasod. Ang ato rong nasod, nahugmok nas ekonomiya, porting dakuas utang, why mga investors. Dili mo ana makuyawan. Ang utang nato porting dakua, mitubo og hapit mo 6 trillions na ang tubo sa utang, niabot na ron tag mga almost 19 trillion, gikan sa 13 trillion. Unya, wa tay mga investors, nangasira hinuong atong mga kuan, saka pagmaayong atong mga pamaliton hastang precious krudo, gasolina, og ang atong peso against dollar, nitibugsok ng atong peso, musamot yun na ang inflation og ang kaning kayabos atong ekonomiya, niya magsigi kag pangita ng Bato de la Rosa. Wa maigo. Ngano man, tungod kay wa ta mag-ampo, dili maampuon ang atong kinabuhi. Muna si San Isidro, igo kayo ang iyang mga buhat tungod kay maampuon siya. Lingay mong tupad na kanang naong nimo bunga na sa imong pag-ampo. Na kanang naong nimo karon ba mo nay bunga sa imong pag-ampo. Kung mao gani, congratulations. Ana, no? Kanang imo rong pagsigig palit og raffle ticket, bunga nas pagampo. Nya na maligya kag raffle ticket. Kana basta magsikag pamaligya, bunga nas pagampo. Ikaduha nga kinabuhi nga gipuy-an ni San Isidro, mao gyud ang pag-alagad sa uban. Di siya magsigig hunahuna sa iyang kakabos. Di siya magunahuna siyang kakapoy. Ang iyang hunahunaon, unsaon niya nga ang kakabos sa uban matabang-tabangan ug ang kakapoy sa uban maluag-luagan, mauli-ulian. Ana, kita magsigi ra kita hunahuna nato, hunahuan tod uban gani di kasimba. Ngano man kay gasigi hunahuna siyang labhunon, siyang limpyuhan, siyang lakawunon. Ay iya gyud iya. Ang akong bata nga pa-eskwelahon, daghan kay mayon nato di pader, tabangi taon may pader, kay nga akong anak mo college na, nya wa gid mi kwarta. Ay pastilan. Itugway na diha sa kalibunan, oy pagunahan na diha. Dako naman day kay naglawas, padung naman day na mo college, pagunahan na haron magparihan na sila ni San Isidro Labrador. Paumha ba? Panguma. Di ba? Nganong gasigim ka gunahunaan ng college, nga dagko naman kayo nagbukto ng imong anak, pagunahan na, patrabahuan na siyuta. Patam na nagtaong, taong na to diya, tambo kayo.
Dagko kay dahon, way bunga. Ay, mo pa may pagsugod og pamutot ana. Bantay, maibog mo daghan na kay nagbunga ha. Oh. Sige lang yung tanom. Sige eskwela nya inig-inding ra di ay. Standby ra gyapos balay. Andako na kay kaglawas pangarga diha kami ganis una City Anyos pa kurog-kurog pang kamot inig lukdo ngarga naman gani ako 13 anyos pa saka na mangikuha ng mangga mamutos naman gani ko para lang yun makakwarta eskwela mo ni hunahunao noon eskwela niya napayuban mo ingon Padir, ang akong anak nakapabuntis niya, unsao man ni namo. Ako, unsaon man, ipakasal. Uy, Padir, uy, mga bata pa kaayo. Oh, buwagon, kasimpol. Buwagon, niya, mangumpisal balik. Niya, magpuyo nga tinarong, magampo. Maunay, nindot. Nauna nga, mahimong problema, ang dili unta problema. Tungod kay wa man ta mo puyo sa pagkamaalagaron. Kanang ta magsigig pangayo nako, magsigig pangayo, sigig pangayo. Nya duwa gyud ko kadumdum nga kani mga tawhana, aw naay pipila. Wa ko kadumdum kaayo ba kani mga tawhana ni tudol nako, Pader, para sa nis imo diyang simbahan, para si man. Sige lang jud pangayo. Panghatag sa doy. Sama mo diha. Panghatag wa mami kwarta pa dir pastilan ihatag ang naani mo tulog na kati talent time treasure imong talento imong abilidad ang imong panahon ug ang imong bahandi kana ipaambit na sige pangayo. Trabahog maayo para doon na kay ikapanghatag. No, na siya pasabot ana. Ug ang ikatulo, sumutunong pagampo, pagkamalagaron, ang ikatulo unsa man? Ang kaning pagantos gyud. Kana bang di jud ka mo reklamo sa imong mga pagantos? Ay pag sigreklamo anang imong mga ubans buhok, ano, nga kilay nipis na kuno ay pagreklamo anto sana muna ningon si Jesus mag-unag yun ang pag-antos una pa mo malipay murabag ka ng babae kuno nga padong na mo anak ang kasakit usa mo iyang masinati una pa siya malipay ikakita niya sa bata nga na tao but nakasuway mamuanang panganak sayon pagpanganak. Oy, ako amang ko kasuway kay wa man. Man to mabdos ang mabdos. Mao na. Lisodoy. Mao bitan ang uban karon magpalaygit dayon. Ang uban di karon magpills, magkondom, unsa pa nang uban diha? Abortion paging uban kay di kuno sayon ang pagpanganak ug ang pagbuhi sa bata. Pero og imo lang ang antuson ang hitabo di ay ang kalipay nimo isip bungas imong pagantos makapawagtang sa tanan nimong pagantos hastagod ang imong kasakit di na nimo mahinumduman tungod sa kalipay nga mahimong bunga sa imong pagantos. Ako karon lipay naman jud kay ko sa akong pagkapari. Maningkamot ko paningkamot og hinumdom sa akong paganto sa una. Gikan pa sa akong pagkagamay hangtod karon ako ginansigihag subli-subli. Ngano man kay di pa tungod adto mga kasakita kato mga pagantosa di sa tako makatagamtam aning kalipay karon. Sinang kalipaya ni igo ra kamo dupa nya kwarta dayon. Kakuan na asa mo ngita na. Sa una sus mga lunhat atong buko maubutanin daghan ni sakit-sakit ako mga dinhi nangapiang nahugs manggam dapsot ligid tabunan pas bukag
datugan pas bakat, lukdob, dakdak pa ka ng sapa. Kuan ba ka ng daghang kayong kasakit, pero karon, dopab, kolekta na yon. Sa una, mangita kong kwarta, karon ako na'y pangitaos kwarta. Pader, pwede ka makamisa, kwarta na saan. Pader, blessingin niya mong motor, kwarta na saan. Mangita ako'y pangitaos sa una, magsige ko pangita kwarta, karon ang kwarta ay mangita na ako, balibad ko kusahay. Pila ko nakabuk atong balibaran. Kwarta man na. Nya, nganong ingon ana man na, tungod sa grabe sang kasakit. O ang grabing kasakit hangtod karon kanig yung pag-alagad o paghatag sa tanan. Kinilang ato mga project dinhi. Sakit kay ni tanawon Unsaon na nimo pagbayad ang atong bell tower? Sige ra ba nagtrabaho niya? Atong adoration chapel, kumbati patagmayo na pay CR, pila na ka milyon sa atong bayronon, pero para na sa kaayuhan sa parokya. Unsa man, muantos mo bayad ana o dili? Kana. Ug unsaon man pagbayad ana, raffle tickets. Kana ra gyud, bayrana. Raffle tickets. Muna pasalamat ko in general ang tanang nitabang nato sukad pa pagsugod nako diri hangtod karon atong pakpakan silang tanan. Liwat mong San Isidro Labrador, hiplipayon unta mos mga tao. Iampo nato ato mga politicians nga mga buangon kayo nga naghatag og pag-anto sa Pilipinas. Kamo kay inyong giuna ang inyong mga bulsa ug ang inyong mga bisyo, mag-antos gyud maayo. O para sa mga nag-alagad sa atong katilingban sa Pilipinas, mga politicians, mga pari o uban pa nga gipaantos karon, gidaog-daog, congratulations. Dunay umaabot nga dakong kalipay sa inyong kinabuhi. Antos lang, pagmalig-on lang, alagari ang atong katilingban. Manindog tayo. Paabot sa mong sumpay. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanatog way sukod nga gugma ug paglaom bunga sa atong pagsunod kaniya. Busa, muingon kita nga masaligon, Ginoo pun-a kami sa imong kalipay. Ginoo pun-a kami sa imong kalipay. Nga kita isip katawhan sa Dios, mudawat sa krus ni Kristo ug mahimong buhing mensahe sa paglaom ngadto sa katawhan kansang pag-atiman gisangunan kita, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong kalipay. Nga sila nga nangaluya makasinati sa kalipay sa tunhayng gahom sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong kalipay. Nga sila nga nanag-antos, malig-on ug makasugakod sa pag-agwanta sa ilang balatian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong kalipay. Nga pinaagi sa atong pag-atiman ang mga masakiton makakaplag ug espirituhanong kusog ug kalipay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong kalipay. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong kalipay. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong kalipay. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi,
Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Nga ang mga nangamatay, mupahulay diha sa Dios nung kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Makagagahom og tunhay nga Dios dawata ang among pag-ampo nagituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangaman ni San Isidro Labrador pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon Ginoo naglaom ako kini makapahimuot kanimo jutay lang kini gihalad ko karon apan dawata kining akong gihalad Ginoo mga bunga abot sa yutang imong gipatikan jutay lang kining gihalad ko karon apan kinasingkasing. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo dawata nga manuluyon ang mga halad sa imong banay aron ubos sa imong panalipod dili unta mawala ang mga gihalad kundili moabot hinuon nganha sa mga gasa nga tunhay nga imong gisaad pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, San Isidro Labrador, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalayo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsunay, hinuluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan.
og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He is my friend, a man yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who stop the light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. Inside this joy you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touch my heart and taught me what is right. Of all my friends, you're really different. You shape our heart to love as you have loved. Love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Jesus, my friend, you are a friend to me. Inside this joy you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. Ginoo, sa adlawng natawhan diha sa langit sa imong santos nga si San Isidro, midawat kami sa imong sakramento, pinaagi sa imong grasya, gilibutan kami karon sa daghan nga mga kaayuhan. Hinaot unta magdala kini kanamo nganha sa kalipay nga way katapusan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga
kinabuhi, divine life. Pero ato raning ma-maintain kung ato sang sundon si Kristo o si San Isidro, ang pagsigig yung ampo, siging alagad o sigig antos para sa kaayuhan sa tanan. Salamat sa nag-antos na tong pamalit og mga tickets, padayon tag palit ani. Nya nasa taroy special fundraising para sa atong Children's Congress, ang atong Santa Cruzan. So kung duolon gani mo, duolon mo nga patabangon mo sa Santa Cruzan katong mga sagala-sagala inana, ayaw gyud mo balibad ha. Hatag gyud mo sa inyong donation ug uban pa. Nya mga snacks sa atong mga children nga maghimo din is ilang catechesis, suportahe pod ninyo. Ihatag lang ato sa opisina ug sa inyo ikahatag ha. Salamat kaayo. Nya ang atong mass wedding padong narabata mo close, daghan pa kay kuwang. So pangimbitar og maayo kay libre ning atong mass wedding. Nya padayon mo og support sa atong social media platforms, duha ra gid ni kabuok. Pero daghan kay na dihang ni gamit sa tungan ug uban pa, pero kanira yung duha mo ato sa YouTube channel, ang kaning Padresiano Ubod mo gini pangitaa kanunay. 291,000 ka subscribers. Gamay pa man kay tag subscribers, pero salamat guys ni subscribe. Kumbati lang gyapon ta. Unya view, like, share, subscribe every day kay haron makapaambit ta sa uban. Nya ngato sang official Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Mao ra gid ning duha. Nailain diha peligro na. Naibuutan diha nasa buangon. Bantay-bantay lang. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tanang kanasuran, tanang katawan, hatagin ninyo pagdaig ang Diyos. Kay nagalungtan ang iyang gugma, ukaluya lang ka na.